Ayo. Yes. Isa man. Hindi ka ikaw. Of course, dato. Kanang nako iprinda. Kung sa'yo mo ipulinda, Kani kandila, nako. asa, Kani. magpa-appraise ka, basig magpa-appraise pa. Papa-appraise Kung wala pa. ka kabalo sa pagpulinda, mag-appraise pa na before dawaton. Aso dili pa siya karon pwede. O, ipa-appraise ka sa kag-appraise. Asa na naka-praise? Pagin ka nang kuan. Hala ka. Malay ko ba ka ikaw man ang mag price. Ha? Kung sa'yo value ang kandila, Wala siya sentimental. kung sa'yo sentimental, Sa kuha pa yun siya sa una pa, bata pa kuha sa nidako ko. Actually, daghan nagnahimulos ani, daghan ako maswerte, daghan ko nagkamalas-malas. okay. Usa So, kailan man ang imong kailangan, mga kuha na siguro, mga 20M. 20M para sa kandila. Mm-hmm. So, more vintage bitaw siya. Mahal man na. Mahal pa na si mong wing. Sige. Ato sa vault, pagpakuan sa cashier. Okay. Magpasalamat po. Thank you, Dam. Okay. Next! Ayo! Sulod! Ayo, hoy! Hey, madam! Yes. Ngayong hapon, anak ko Si Doc ka ni mo, eh. Yes, ano dyan, basta mo printa dyan sa mga kagamitan, dapat siglak dyan ta. Maka katong bata nga Alaska, no? Ito sa lata. Mayroon ni siya. Ah, okay. Greeting start from Here. small beginning. Okay. Basta man na, Kuan ba, kay... Wala ko'y kwarta karon. Sidlak lang kong outfit, pero wala ko'y kwarta. Iprinta lang ko ng tubig. tubig? Oo. Usa man i-appraise na to. Usa man ang kwantidad ana ka tubig sa imong ano? Kani siya Makapa man nagikan. Sa kuan, water. Tubig gani alang asa man nila gikan? Laylay man tag tubig no, magbutay mo sa mua. Kani Kani lang sa kailangan. Kuan na ni siya, mga 100k lang. Kay 100K. Wala ko labot sa mga friendship, balang ipagbuhaw sila, basta importante, iprinta na ko na. Pang healthy living, healthy living. Pagwapo din nga tubig kay pure. Yes. Pure water. Oh. Okay na siya, madam. Proceed to the vault. Sure na? Yes. Thank you, madam. God bless you. Okay. Ay, salamat. Medyo mahurot-hurot akong kwarta. Kailangan i-print tan. Ayo! Ayo! Tawa na di akong balay. Ayo! Nagibaki mo imo. Ayo! Ayo, Dam! Walay tao dire. Musulod ka o sunugon ko ni. Sulod. Dam, ang gabi eh. Kano sa panatiguang si Pretty Bird? Dak. Kailan ka gipanuhot ko, Dam? Ngano na usa. Usa man imong gipang-inom ngano nagkain-ana naman ka, nagkalala naman na. Karon ko nakakita nga ang kapayas mangmunga og lubi. Lo. Dam, magprinda Ayuhan ko, na Dam. iyong buhok. Dam, magprinda ko, Dam, sa... Kailangan ang imong iprinda na sentimental value, na kantidad, tapos naadyo siya value nga pwede mo dako ang ihang value sa pila ka years. O tinatawag natong inflation. Oh. Sige ba? Sabot kag inflation. Nabuang dra ang prinda raman ko. Usa ba yung iprinda asa man? Ang Alahas na. Dili, Dam. Ang sentimental value po ni siya, Dam. Kita kaniyang ipon, Dam. Kiniyahang ipon, Dam. Ato pa ning pandemic. Hangtod karon na lang history ang tawag ani, Dam. Kita ka nang iyahang kanang kanang nagsiwil. Kanang nga nagsiwil, Dam. Grabe ka sentimental value ana. Kisa ba ko'y tao nga mukit-kit og bato? Mao ni. Kisa man na. Akong yuyo. Mas tikuwang pa magkagnaw si Muyuyo. Ako man nag-asikaso gon. So ako ay nag-stress ug Pila may kantidad ana. Ikaw na bahala mo, pila may pananaw nimo. Ang ako alam ha, okay na ko. 3. Mabi po dos, oy, sirado na lang 5. 5 pesos? Ikaw mo sa kaya nimo. Akong ginadawat mangudili, mabutang na sa vault. Na. Kita ka sa kong vault? Muabre ko. Kita ba ka sa kong vault? Kita ko dam. Oh, masulod na diha. Sa ayaw siya ko na. I-package na ko 5 apil ka. Oy, 450. Kaya lang. 5 lagi, 3 ka, 450 lang. 2 ka. Di ko 450 lang. Barato lang ang lubiron.
Kuprasunon pa man. Ayaw na lang. Dili lagi. Kuhaan na ni! Mauman po ni siya ang magkuhan sa atua. Ikaw ang magprinda, ikaw masuko? Di magkundi mo i-approve. Kisa din mag-approve ana nga ako man ang nagprinda. Huy, ako ang appraiser. Ako ang muhatag og kwarta. Appraiser! Dili pwede ing ana dam. Dapat kung unsa ako ang ibutang, kung ako ang ibutang diri, maunan ni siya. Dawata na ni! Tres lang gani. Kung gusto kag sing 450, appeal ka. Ah, kini na lang. Okay ra ko. Dili, ay pagbuot, appraiser ko, magprinda ra ka. Appraiser mo po di ay ni diri. Kasabot kag appraiser? Ah, appraiser. Oh. Kada gabiin ako na ginabuhat. Dapat ka na imong ilong mo na imong iprinda kay murag bangay balay sa gold. Ha? Balay sa gold. Gold. Unsa man? Tapos gayong tingog. Di siya madawat. Magpaprinda ka. Ang dapat ani di man ko ni phone paper mga ingon ani nga naong blatter. Maupod. Unsa man? Pablater sa taon na. Pablatter sa mo usa na nimo iprinda. Sige dam, mabalik lang idam. Patindugan sa Usa naman ni oy. Nagdinayot naman si Master Priza. Balik lang idam. Sus nako. Mamrinda mo ka na make sure na i-value. Baliyuhan niya ako.